Yo, zap. Ngita di ko pili. Kang ginahimog pili nato. Sa among bukid. Ito na mo na. Wee. Ah, uy. Uy, wee. Dukat ngururi. Induk ka na mong lugar, bay. Bukid-bukid na. May tuwaton ba? Jake! Nawala naman kuhan ni Rob. Basta na dyan. Jake! Nawala ko eh. Bakit kung tawag ka itong kinakaon na mo diri ha? Ano yung siya pili? Mangita karon. Ikaw na gina-cut na muna. Naraday kita na ako. Naaraday sila day. Yawars. Nakuyawan ko kay. Oh! Tabi. Naraday. Napili. Woo! Ay nga na, may dali. Mga taga-bukid yun, no? Ito. Kita lang tamo sa mong pili, Iro? Game. Yan o. Mumuhamid ka ng panglupog. Go. Kasi pili ba eh. Hi! Uy! Saan dia? Yee! Pagbato? Sige. Hoy! Yan, naguran! Yan! Hindi na papurta man kami. Papurta man kami. Bantay mo sana. Kadakon nga ni. Di man tigatandaan kung di nagapatalo niya ba beard. Di naman. Wala mga tiktak! Ha? Kaya nga ni, hindi naman daw. Oo. Sige. Sure ball, te.
Yup. Okay, sharball. Okay. Okay. Siyempre ang nakadakol. Oh, isan. Lugi. Adakal na kami. Ano siya, kinuralogan mga lagting. Ipakuta. Ano siya pili? Kidding. Yo. Nita ang pili. Sige daw. Tingin daw. So, pili. Masih pili mo. Masih pili. Haha.